Dili tanan kusog makita. Ang tinuod nga kusog mopadayon bisan walay mo tan-aw. Layo sa panimalay, klaro kayo akong dalan. Dili kalipay giyapas kun dili obligasyon sa tanan. Usa ka asawa, usa ka asaad. Walay liko-likuan kung misulod sa responsibilidad. Dili pwede mo atrasan. Tulo ka anak nagtanaw, bisag layo ko kanunay kabalo. Sila nga ang gugma makita sa buhat matag adlaw. Kwarta usahay kulang huna-huna, dili malangan kayang disiplina. Maoy armas kontra kapoy o kalibugan. Kung kapoy na ang lawas, huna-huna mo pugong. Kayang pamilya dili luho kundi misyon. Walay drama, walay pasangi lang amahan mo tindog. Bisan walay mo tanaw mo tindog, ihapon yun. Layo sa panimalay, pero dul sa katungdanan. Ako ang haligi, bisag unos, dili basta matumba kanunay. Lisod ang kwarta, pero likod ang pagsinaptanay. Kung komunikasyon ang sandiganan, ang pamilya magpabilin nga likod kanunay. Nga likod kanunay. Layo sa panimalay, klaro ang baruganan. Usa ka bana, usa ka amahan. Walay liko-likuan, dili perpekto ang kinabuhi. Pero tinuod ang paningkamot para sa pamilya padayong go. Walay hunong-hunong, dili ko bayani sa salida, wala sa headline. Pero adlaw-adlaw gubat sa tinuod nga frontline. Akong asawa likon, dili ko sumog tingog. Kung dili ko sumog salig, maunay kong mga tinutanon jod. Ang mga bata nagkaton nga ang dalan dili sayon. Pero kung magkahihusa walay problema nga dili matunon. Nagkalisod mo labay ang karakter magpapili ng pamilya nga mag-istorya tarong maoy dili kurmapilin. Amahan dili mo layas, pana dili mo liko. Responsibilidad dili isalig sa swerte. Amahan mo tindo, pana magpapili. Sa pamilya padayon bisan lisod. Kung mahilom ang gabi, musulod ang kamingaw. Pero akong piliyo ng kalma, dili ka huyang kundi dili ka alam. Ang sakripisyo temporaryo, responsibilidad permanente. Ang amahan dili mo layas, bisan lisod, bisan walay kasiguruhan mo padayon Diyos. Layo sa panimalay, Pero doon sa katungdanan, dili ko perpekto, pero matinod anon sa baruganan. Lisod ang dalan, pero lion ang panagkirusa. Ang pamilya dili luho, mauni ang akong rason. Sa kinabuhi ug pakipiso, kada alam yun. Layo sa panimalay, pauli di hapon dalang. tungog dili pasangil dili kahanlok. Amahan pa na haligi sa panimalay. Isa na sa kudato ng kasing-kasing na lagi hapon sa panimalay. Disiplina, responsibilidad, panimalay.